Guys, this is Sir Dance G again and welcome back to another episode of my vlog. Mato may lainse ato may sa El Ingeniero. So we will be doing there. Mag-check mo sa area kung asa ipa-landscape. So see you there, guys. Unang El Ingeniero. Oo. Ela kuya. Akan araga may radi ay. Di na magbutak ka na budunan ka. Pero karon karon wa na ka. Wala pa March pa. Busy pas. Gi-lockdown ba ya mo eskwelahan? Bago pa baya ko ka. Kahuman sa quarantine. Uno ra hinon pug ko kadlaw. Nang area. Pero nice na ang kuan no. Lamin ni mga pangatikyon og kanin se. Kato na lagi ko ng color-color. Padagan ni nga kuan kay bawo kan say pangibabaw ani dili dagkong bato pebbles nya ang patubo is kuan katong white nga rubbles dili nang si stone rubble siya kana mo square nga bato ba nga lain-lain porma Pagbagwak mo. ay di lahi gyud kanang nasa kanang ingana siya kadak-a pero dako nang kan yun saan man ni mo inse ha para mga event nice na again naman ang area guys okay na eh naman ang area sana yung area mana yung El Ingeniero guys nampi sila yung pool so mana yung area asa ka tigpalit og mga banga inse ang mga ingane Kana. Dato na kuan ba gawi? katong manggamaay gyud ilakuan Ijak may ko rin yung ujak dali jak. Pagani. Ewan kung ano ni. Tabak to lang eh. Unsa? Mamanay kapoy. Nasa lunon. Unsa? Dari kay mo. Unsa? Kanang?
Kani? Ah? Ano mo tanong niya? Ah, ang mga kuan, ang mga mahalon. Sumon yung area. Uy, nailanggam lagi. Nailanggam. Napay sila yung tree house. Ay na sila yung... Tambayanan ari. Dagan kaya. Okay, so muna yung area sa El Ingeniero. Pero dili na landscapean guys. Pero may, pwede mo ni maligo. Okay, so anira tataman guys. So bye bye. Kao na may saging.